Humana silati ang sunod-sunod nga linog sa Mindanao nga sagad maigo ang Soc-Sargen Region. Daghan ang nabalaka sa posibleng pag-igo sa mas kusog pa nga linog. Busa nangandam na ang Office of Civil Defense Region 12. Are report ni Efren Mamak. April 20, gitayog og magnitude 5.9 nga linog ang Palimbang Sultan Kudarat nga nausban pa og ikaduha nga dunay magnitude nga 5.1 ug 5.4 sa samang adlaw. Dili sab moubos sa lima ang aftershocks nga nasinati nga dunay magnitude 4 pataas. Nabati sab kini sa ubang lugar sa Soc-Sargen, Lakip, General Santos City ug Davao Region. April 22, mitayog na sab og linog nga anaa sa magnitude 6.3 sa Sarangani, Davao Occidental nga nabati sa managlaing lugar sa Sarangani ug General Santos City. Busa, nabalaka ang ubang residente sa syudad ilabi na sa posibilidad sa giingong The Big One ug labing kusog nga linog. May kadlok nga siyempre wala ta kabalo karon sa napay mga balita karon nga about the big one. Halos mabatian naman nato sa tibok kalibutan. Sumala sa Phivolcs Region 12, dili kini imposible. Yung the big one is a kwento on the movement of the valley fault kung pag-uusapan natin. Kasi nga, the reference siya doon sa sinasabi na information ng Phivolcs na yung valley fault ay pwedeng mag-generate ng 7.2 na malaking na destructive na pwedeng madami sa structures yung ganon. Dugang sa Phivolcs, kini tungod sa daghang tinubdan nga fault o trench nga naimutang duol sa rehiyon. Katulad sa atin sa Region 12, marami tayong sources. We have the Cotabato Trench, the Daguma Fault, the Cotabato Fault System natin. So marami tayong fault na pwedeng gagalaw at magkakaroon ng the big one. Tungod ni ini, nagapangandam gayud ang Office of the Civil Defense Region 12. Gani, nagpahigayon na sila og inventory sa mga resources sa pagresponde sa nagkadayang LGU sa rehiyon, sama sa availability sa mga evacuation site, mga response equipment, food and non-food items. Lakip na ang readiness sa health and medical sector. Ngayon pa lang nagkakaroon na tayo ng identification ng mga resources na kailangan natin, identification ng evacuation center, as well as nagkakaroon tayo ng identification ng worst case scenario na pwedeng mangyari. Prioridad sa ilang pagpangandam ang mga lugar nga duol sa mga dunay active fault. According to Phivolcs, meron naman pong identified na mga active fault. So doon sa mga active faults na yon, doon yung tinitingnan natin na possible pag ito ang gumalaw. Okay? So itong mga LGUs na ito yung pwedeng maapektuhan. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.